Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini na usab ang inyong higala kabisaya Nonoy B. Ang mopaambit kaninyo sa mahinungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Kolosas kapitulo 3 bersikulo 3 nga nagkanayon. Tungod kay kamo patay na, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ingon sa tanan nga kinaadman og kahibalo nga nagpuyo diha kang Kristo, busa ang bagong kinabuhi sa magtutuo karon gitago nga na kaniya. Kini nagpasabot nga ang Kristohanon nga kinabuhi iya sa espirituhanon o langitnon nga gingharian. Si Jesus anaa sa suod nga relasyon sa Dios. Kinahanglan nga pangitaon nila ang mga butang og interes nga adunay kalabutan sa langit ug dili sa yuta. Kini ang giingon nga ang mga Kristohanon patay na sa mga kailibgon sa kalibutan, apan buhi sa langitnon nga mga hunahuna o mga buhat nga nahimut-an sa Dios. Salamat og maayong adlaw.